Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasag kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, inyo. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung ang imong inahan dako ranggo sa gobyerno, unsa may bation sa nimo isip anak, unsa may imong bation? Proud ka o dili? Proud, no? Kung siya mo principal sa eskwelahan, nga ikaw estudyante ka ng eskwelahan na, proud ka dili? Proud, anak. Nya kung ang imong inahan suod kaayo sa presidente o sa mayor o sa gobernador, proud ka dili? Proud na sad. Kung ang imong inahan suod sa Ginoo, unsa ka? Proud ka dili? Dili. Si Maria atong inahan, dili tungod kay amayantang himuong iyang anak, kung dili tungod sa pagbuot sa Ginoo ug sa kasing-kasing ni Maria nga midawat niining maong role. Matod pa sa tubag nato sa Salmo, ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Dios nga akong manunubos or manluluwas. So si Maria, ang iyang kasing-kasing, ang iyang kalipay, naa ni Jesus, naa sa Dios. Unya kay si Jesus, mauman ang ulo sa simbahan. Ang simbahan mo may iyang lawas. Nya si Maria kay nalipay man diha sa pangulo sa simbahan, so iya sang gihimong kalipay ang lawas nga gidaan niining maong ulo nga mao si Jesus. Muna sa atong unang pagbasa, ato ditong ipamalandungan nga si Maria ni kuyog sa mga tinun-an ni Jesus sa dihang nagampo sila aron mangayo sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Kuyog si Maria dito. Ngano man, tungod kay nasayod siya nga kining mga tawhana mauna ni sila ang magsugod sa simbahan. Nya ako may ilang inahan, kuyugan gid ninako. Sa dihang buhi pasad si Jesus, kuyog si Maria gikan sa tiyan hangtod sa lubnganan. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, niya sa dinhi si Maria nagbarog sa tiilan sa krus. Nya haron makontinyo ang pagkuyog si Jesus, iyang giingnan si Maria, mauna ni imong anak ang katong tinun-an nga si Juan. Nya si Maria mipuyo sa tipo ni Juan. Unsa may implication ani sa atong kinabuhi mga igsoon para nako, no, mao ni siya ang unang implication. Si Maria kuyog nato kanunay sa didto patastian sa atong inahan, kuyog si Maria hangtod gyud sa atong pagkamatay. Muna kung makubid ta karon, biyaan man kuno tas tanang tao. Hasta nga atong ginikanan, di naman kuno kaduol, ato igsoon, asawa, bana, di naman kaduol. Wato na lang kag makarecover or maabo. Ana. Pero ayaw ka balaka, kuyog nimo si Maria. Gikan atong diha pakastiyan si mong inahan, hangtod Dios kamatayon, kuyog si Maria. Nya, kung ang pari, wanay kuyog sa kwarto. Lonely, no? Nya mag-text-text dayon ko sa akong ka-textmate. Aron dili ko malunli. Sakto ka na. Ngamo, hokmon mo, sakto dili. Sakto eh. May man to kay maingon mo sa to siya, miss you to, ana.
Pero di gina siya sakto. Sa man ako pagsulbad akong loneliness. Akong sulbaron pinaagi sa pagpakig-istorya ni Maria kay kuyog siya nako gikan atong didto papustiyan sa akong inahan hangtod sa akong kamatayon. Kung doon na tayo mga problema, way bugas, naay kay problema sa imong relasyon sa imong isig katao, ginikanan problema sa mga anak, asawa, problema sa bana, problema sa asawa, problema sa trabaho, problema sa mga bayronon, sangpita si Maria. Sangpit. Giyahan yung kaanan niya. Ako bitas una, katong ako na nahimong breadwinner sa among pamilya, nga ang akong giatiman, akong amahan, paralyzed, akong maguwang, paralyzed, niya ako tanan, to pagilaing mga problema sa opisina, napay problema diri sa simbahan, sa akong mga organizations. Huwag yung laing sangpiton ang mahal na Birhen Maria. Nya, dali kayong masulbad. Murag og milagro usahay. Dinala nako isaysay ni Gionsa, basta mura siya milagro. Motong pagkapari nako, pagkantamisa nako, bisag dili ko takos, naghimo jud ko og konsekresyon sa akong kaugalingon ngadto sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, ang among patron sa among parokya, kay para nako kuyog gid nako si Maria. Hangtod karon kuyog nako si Maria. Munang relax kayo. Relax kayo ang kinabuhi. Bisag wa nay kolekta, relax, no? Nya igingon ako, mahal nga Birhen, wa na ko'y kolekta. Ni arabay daghang pakanunon. Mangabot ang kolekta, mangabot ang kwarta, wa na nako kolektahan. Ako na lang kolekta bagya ko na, kanang kuwaon ba nga to sa kwarta padala. Ana. Ngano man nanghatag man sila tungod kay na kuan sila na blessed, matod pa nila kanilang term, na blessed. Kinsa may nakapabless nila? Ang akong wali, ang akong pagkaako, oy dili kaluod og naw nga ning akong naw. Unya ako lay saligan, pila ra man tay akong nakatunay. Di man ko bright. Unya unsa may nakapanindot? Nasayod ko nga ang nagsupply sa akong mga wali o sa mensahe nga nakatandog og mga kasing-kasing. Ang buto diha natandog pa mo tungod na ni Maria nga nagmahal kanako isip iyang anak, isip kabahin sa simbahan nga mao iyang gihimong anak. Muna dili ta mudangop ni anang mga bisyo, di ta mudangop anang mga lingaw-lingaw, di ta mudangop anang mga kaning sugal panahon nga kita masakitan. Kay si Maria kung masakitan nata, naagi siya duol nato sama nga nagpaduol siya maayo sa iyang anak sa dihang gisakit ang iyang anak o gilansan sa krus. Si Maria wa gyud mo distansya hasta sa iyang mga apostoles. Ang nakanindot ani kung mga matay na ta mga igsoon, kung ubanan ta ni Maria din is kalibutan, samot na nga iyatang kuyugan sa pagsaka ngadto sa langit. Muna si Mother Mary mao gyud nindot kayong agianan padulong ni Jesus. The sure way to Jesus, and Jesus is the way to heaven. Muna magpamimbro lang kita sa simbahan sama sa mga apostoles nga nikuyog sad ni Maria, unya ni naminaw ni Maria, misunod sa kinabuhi ni Maria, siguro sad tang motibo niya didto sa langit ang gingharian sa Dios nga wa nay katapusang kalipay.